Wala may nayon ang demolisyon sa mga Pinoyanan nga nahimutang sa sitio San Miguel, Barangay Apas, nining Dakbayan, Sugbo, nga gikatakda unta karong adlaw. Kinihuman sa gipahigayong sabot-sabot sa mga representante sa plaintiff o tag-iya sa yuta, mga opisyal sa Homeowners Association ug ni Mayor Michael Rama. Gihatagan sila og duha ka semana nga lugway aron voluntaryong muguba sa ilang mga Pinoyanan. Aniya ang report. Sayo sa buntag nakapisto na ang mga naglangkob sa demolition team, pinanguluhan sa court sheriff alang sa pagpatuman sa writ of demolition. Anausab ang kapulisan gikan sa Cebu City Police Office nga mao gitahasan sa pagpatuman sa kahapsay ug kalinaw. Apan wa sila makabanti tungod kay ang mga apektadong residente nagbutang og barikada sa kalsada dala ang imahin sa ilahang patron nga si Senior San Miguel. Determinado silang babagan ang implementasyon sa demolition. Taon-taon may abot si Mayor Mike Rama nga nakiktigom sa mga opisyal sa homeowners. Gistorya usab nini ang Court Sheriff Edelberto Suarin ug ang mga opisyal sa Cebu City Police Office pinanguluhan ni Colonel Erinio Dalugdog. Human sa mabong pinagtigom, gitahasan sa mayor ang legal team sa Cebu City LGU aron mangita og remedyo sa problema. Wa mo detalye ang mayor dihang gipangutana sa mga tigbalita sa kapalaran sa mga residente. I will not be talking about it in the meantime. But trust in God. Samtang pasado alas 2 sa hapon, mipatimaw pagbalik ang court sheriff nga nipahibaw nga dili na mahinayon ang demolition. Dili mapatuman sir kay hangyo ang mga tao, labi na ni Mayor Rama, natagaan sila og 2 weeks time nga mo-volunteer sila pag hawa. Gitatausab sa sheriff nga bugtong ang TRO lang ang makapakgang sa demolition order nga ipatuman nila sa Oktubre 27. Maayo nga pasalamat sa Ginoo gyud nga wa madayon unta nga mamahawa sila hindi may mamalik diri. Simbako di sila mutuman sa sabot ma-implement na and then ang city government dili na sila mo intervene. Ang himo karon sa court sheriff ang paghatag og notice alang sa mga apektadong residente. Dunay duha ka semana nga lugway alang sa mga residente pag self-demolish. Mo ni ang nakabot nga kasabutan sa meeting uban ni Cebu City Mayor Mike Rama ug sa uban pa mga stakeholders kalabot nining sitwasyon karon diri sa Sitio San Miguel, Barangay Apas. Medyo nakaginawa ang mga mulupyo kinsa nagtapok sa ilang kapilya nga wa madayon ang demolition. Matod ni Ann Martel, ang opisyal sa homeowners, nga gihangop nila ang gihatag nga extension apan giklaro nila nga pakigbisuga nila ang ilang mga katungod sa luna nga ilang gipuy-an sa taas nga panahon. Busa himuon kuno nila ang tanan nga makakuha og TRO nga dugay na kuno nilang giduso sa korte. Gi-question nila ang proseso sa pagpatuman sa demolition nga gidasunan usab ni Vice Mayor Raymond Alvin Garcia nga usa-usab ka abogado kinsa miadto sa dapit. With that span of 2 weeks, at least kami diri naapamit time para i-follow up among CA ang mga pending nga mga cases namo sa mga korte nga among i-filean. Especially sa TRO. Oo, nag-ung-ung naman ang TRO, so at least kung naami TRO, ma-stop na gid ang demolition. I am a believer of justice and kay kita abogado ta, but at the same time tanawon sa nato ang proseso. We should also look at the humanitarian side. Hinoon, sabutan pa sa mga mulupyo ang ilang himuong lakang ug mamahimong hukom nila sa tanya nga adunay relocation site alang sa mga apektadong residente. Kami, resident diri, nagbayad pud mig mga taxes. So dapat ayuhon og kanang gamit or protektahan kung unsay napapalit sa among mga taxes. Samtang gisuwayan unta sa GMA RTV Balitang Bisdak pagkuha ang habig sa plaintiff uban sa abogado nini apan nagdumili sila sa pagluwat og pamahayag. Ang demolition gipasubay sa mando sa korte human midaog sa kaso ang nagpailang tag-iya sa luna. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.